Ang mga pangulo sa Pilistihanon ni Saad kang Delilah nga ang matag usa nila maghatag og 1,200 ka buok nga salapi kun siya motug-an kanila. Ngano si Samson kusgan kaayo, busa si Delilah sigig. Nangutana kang Samson, ngano nga siya kusgan kaayo? Sa katapusan si Samson mitug-an kang Delilah, ang akong buhok wala gayud katupihi, sukad sa akong pagkatawo ang Dios mipili kanako nga mahimong usa ka espesyal nga alagad niya nga gitawag og Nasariyo. Kun ang akong buhok tupihan, mawadan ako sa akong kusog. Nan si Delilah nagpakatulog kang Samson diha sa ihang sabakan. Unya mitawag siya sa usa ka tawo nga moana sa pagputol sa iyang buhok. Diya nahigmata si Samson, nawala na kaniyang iyang kusog. Ang mga Pilistihanon nagdakop kaniya ug naghimo kaniya ulipon. O diha gihimo nila ulipon si Samson ug ilang gilugit ang iyang duha ka mata. Usa ka adlaw ni ana ang mga Pilistihanon may dakong pangilin sa pagsimba sa ilang Dios nga si Dagon, ug ilang gipagawas si Samson sa bilangguan aron himuon siyang katawanan. Apan ang buhok ni Samson nagatubo na napod. Mihangyo siyang tultulan sa duha ka haliging nagpugong sa tungkod tinukod. Unya miampo siya kang yubo nga makusgan og misinggit, pasagdi akong mamatay uban sa mga Pilistihanon. Gitulod ni Samson ang mga haligi ug ang balay na hugno ibabaw sa tanan. 3,000 ka Pilistihanon, 15 anaa sa kasalaugan, nagpatay ni adtong tanan sa daotang tawo. Grabe no, gilugit pa ang duha ka mata, gihalad siya sa Dagon nga pagampo niya sa atong langit nung amahan.